Usa mga pamaagi inyong ginabuhat, masigagmayng pamaagi sa matag-adlaw para makasave mo kwarta. Mayong buntag world! Karong buntaga, mintras nagkaong kog breakfast, mga unta. Atong hisgutan, ang akong mga gagmayng pamaagi sa adlaw-adlaw akong ginabuhat para makasave og money. Kaya kitang tanan gusto man jud ta mag-save og money, di ba? Kay naatay mga plano sa kinabuhi. Dili man immediate ang uban para ini katiguang nila. Sa inyong naibawan, di ba, hilig kay ko mo travel o uban pa. Og dili ko dato, so unsay mga ways na akong ginabuhat sa matag adlaw para makasave ko. Mao na siya tong hisgutan karong adlaw. Lami kayo. Ang first na akong ginabuhat sa matag adlaw na makaingon ko na tipid. Inigawas na ko sa room. Mao ni akong ginasuot, bathrobe. Daghan kog bathrobe. Diri mo ra siya uniform na nako sa matagbuntag. Nganong nako ing ani na daghan. Makatipid magud ka sa oras. Inig maski pang tulog pa imong ginasuot sa ilawom, dili pang winter, magsulob lang ka ani, ma-feel warm na ka. Kay diri man gud sa ako ang lugar, basiyon sa katugnaw, ako nang ginaablihan ako ang kitchen window kay gusto kog fresh air. Mo na need na ko something na makapa-warm sa kuha. Naman ko i-warmer sa matag room na sa kitchen na ay diri sa sala, sa kananan. Pero need gihapon og kanang isuot gawa sa imong gipang tulog kay di maka magsulob og pang winter ini natulog ka, di ba? Unsay second na ako na ginambuhat matag adlaw, di ba, karon kay nagkaon kog breakfast. Ang ako ang breakfast matag adlaw na may duty uwa pareha ra jud. Oatmeal nga na ay brown sugar o cinnamon. Ang tawag diri sa cinnamon sa Norwegian kay kanel. So, mao na siya ako ang breakfast kada adlaw. Dili na ako maghuna-huna everyday unsa akong kaunon. Sa tong nahibaw-an, nutritious kayo ang oatmeal. Good for the heart, taas og fiber, og nasa siya protein. So, dili na ta maghuna-huna unsa atong ibutang na sudan, ikuyog sa tong oatmeal, kina naman siya protein and protein, fibers, and other nutrients na kanan lang sa tong lawas na maayo para breakfast. Maka-help sa to para mabuhat na to ang atong buhatonon ini kabuntag. Number 3 na akong ginabuhat na tipid. Kung makabantay mo sa akong videos, dili jud ko mag-makeup. So, dakong savings ang maging simplera. Ako lang ginabuhat sa matag adlaw kay protektahan ako ang skin. Mag-lotion. And mura jud niyang ako nasa kong pocket unsa ni siya, Vaseline. Pambutang sa lips ana. Need man good og protection ang lips para dili mag-crack. Kay importante man siya para maprotektahan. Kay kung dili nimo protektahan imong skin na mausay magprotekta sa imong lawas, unsa na lang na di masakit ta. Ang lips mag-crack. Sakit kaayo, nakasuway jud ko ano sa una. Di ko mabutag kung igani. Ni crack, hashtag sakitan na lang. Kung yung skin, di sa gusto na masudlan ng bacteria uban pang microorganisms. So, mag-lotion o magbutang og ingani matag adlaw. Unsa pay lain akong tipid na ginabuhat sa everyday na ko na pagkinabuhi. Dili lang tipid og kwarta, like sa dili pag makeup, kung dili tipid pud og panahon na dili na ka magunahuna kung unsa ba imong buhaton. Tanawa ra gud na akong sa akong ito game sulod pang tulog. Di ba, white t-shirt.
kung nahinumdum mo sa last na kong video, di ba na white t-shirt sad ko? Baratuhon na t-shirt. Yes, baratuhon ra jud siya as in. Polyester, baratuhon kay na dere as in. Murag feeling na ko mo na pinakabarato na type of t-shirt. Palit nasa sports store. Mas inya pang pangutanon akong nanay sa nakailas ako. Mga 3 or more dozen siguro sa white t-shirts ang naa ko. Kaya nga naman, sa isa ka adlaw, tulo ka t-shirts akong magamit. Isa inig ka padong work, isa after work, o isa pag tulog. Kay, pag human ko na ako work, abot na ako sa balay, mag-ilis man dayon ko ana og sanina, dili na ako padugayin kung unsa ang nakadikit sa ako ana, naglakaw ko. So, ang white t-shirt na kong gisulob sa work kay while nag-work ko maski naa siya isapaw na ang diri man gud dapita exposed siya, so di jud siya ilisan, di ba? Tapos ang ikaduha na ko na t-shirt na white kay syempre ako ra ba isa diri sa malihok jud ko, di ba? And mag-exercise sad ko. Dili nga na exercise na intensive, pero like sayo-sayaw, zumba, ingana, cardio, panington ta, di ba? So, another sanina. Tapos, before matulog, kay mag half bath naman pod ko. So, lain na po ang pangtug na t-shirt. Pero, mauna kong gingon sa inyo, practical kaayo. Dili man necessary, wala akong nag-ingon na. Dapat, ingana sa dinyo na tulo ka t-shirt sa isa kadlaw yung sulobon. Basin tanaw din yung practical na. Pero, para sa ako, practical siya in a way nga, di na ako kadahil maghunahon kung unsa kong isuot. Ini kabuntag, padung ko work, di na ako kadahil maghunahon na, diretso, white t-shirt. O niya, abot sa balay, nasigo ka na lang maghunahon na, kung unsa kong isuot. Maura dayon din ha. Unya, dili lang na mao. Pati ako ang mga carsonis, daghan kay kog mga kuan, pareho. Puro pareho black. Na ako'y uban sad na panglakaw na kuan siya gray na. Pero kasagaran sa ko ang isulob na carsonis kay fleece gihapon na black. Yang ako ka practical, dili lang kwarta, kung dili practical sa oras, di na ka na magunahon sa pay pangisuot. Go, mauna na, maski sang season, summer, winter, fleece pants o white t-shirt sa ilaw. Basta grabe lang dyan katugnaw, nasa ko yung white t-shirt na wool, mo ta kong isuot. Kung tugnaw, nasad kaayo kay kuan man. Kinita naman pud ko kung mag-wool permi sa ilaw. So, basta lampas nag-negative 50 ang katugnawon, white wool na t-shirt na kong isuot. So, bang laing practical na pamaagi akong ginabuhat para makasave og kwarta. Kabantay mo, tanaw ra gud ni na ako'y uban, no? Apa diri isa? Dili ko mag-dye sa akong buhok. Akong buhok kay shampoo, conditioner, mura na siya mo dapat. Dili siya, wala siya gipa straight, wala siya gipa sa pailain din ha. Straight, gipa dye, or gipa relax, wala. Kasi ako, practical na siya. Ang i-accept na to, kung unsa na pila na tong edad, o unsa na panghitabo sa tong lawas. So, gina-accept na ako na yung nanay highlights akong hair. Nanay uban. Ang uban, magpa-highlight, pabaya na sila buhok. Kana natural highlight, nang gihatag na si Ginoo sa to. Ang di mo na nato i-accept, good. Mauna, pag last 2017, kinitaas na dyan akong buhok. Ang 14 inches akong buhok akong gidonate. So, posible na inyo sa nang mabuhat kung namodonate og hair, kung ang mo dapat sa iyo hang buhok, kay shampoo and conditioner lang.
Ano siya. Practical kaayo, at the same time, maka-help budget ka.